Kapina 11,000 ka mga personay sa kapulisan ug kasundaluhan ang mubantay alang sa hugot nga seguridad sa Kadayawan Festival. Ani ang report ni Jandy Esteban. 11,000 ka personahe sa security forces ang ipakatag sa Davao City karong weekend. Labi pa nga ipaigayon ng mga highlight events sa 37th Kadayawan Festival 2022. Sama sa indak-indak sa kadalanan ug pamulak Kadayawan. Doble alerto ang ipatuman sa Davao City Police Office din ipakatag ang maximum deployment sa ilang personahe. Dinhi sa San Pedro Square, kung asa ipahigayon ng mga major events, bantay sarado na sa otoridad. Hugot sa bang ilahang pagbantay sa mga lugar nga ginatapukan sa mga tao, labi na palibot sa mga bar. For the Kadayawan Festival nga mga activity, exclusive natin mga dedicated personnel nga mubantay gyud inner, middle layer ug outer layer adun na kita mga dedicated personnel. Sa mga places of convergence sa ato ang mga bars, mga fine dining nato, naakita gihapon mga regular nga mga deployed personnel nga nakatutok niana, especially kining atong gitawag nga mga tourist police, no? Gipatuman usab sa kapulisan ang gun ban sukad Agosto 14 hangtod Agosto 22 sa Davao Region, subay sa nasangpit nga kasaulugan. Tingwa nato nga walay mga kakulian. That's why isa na sa mga measures nga atong ginahimo ang pagsuspende sa tanan nga mga permit to carry firearms outside residence. Ang Task Force Davao hugot sab ang pagrikisa sa mga gamit sa mga nagasulod sa Davao City sa mga border control points aron masigurong walay makalusot nga mga kontrabando ug mabatukan ang unsa mang hulga. Gipahibalo sa otoridad sa mga motambong sa mga aktibidad nga bawal ang pagdala og mga hinagiban, pagsuot og jacket ug backpack. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao.